Human sa kapin usa ka buwan nga pagsirado sa sikat nga Pescador Island sa lungsod sa Moalboal. Gibuksan pag-usab alang sa mga turista ang maong atraksyon atol sa paglusad sa Dasig Pescador niadtong Pebrero 27. Ang maong programa nga gihimo sa probinsya sa Sugbo, kauban ang Department of Tourism 7, Department of Environment and Natural Resources 7, Coast Guard, Kapulisan ug ang lungsod sa Moalboal, nagtinguha nga ma-rehabilitate ang matahom nga mga gasang o coral sa maong isla nga naapektuhan sa bagyong Odette. Asa may laing diving spot nga ingon ana, kung dili anhira dinhi sa Pescador Island. You dive for a cause, and that will make the dive even more meaningful. Ug tungod pinangga kaayo nila kung mayor dinhi nga diver gyud o nga ang Moalboal. Kagahapon nag-refresher dive gyud in taon ko. Kay aron makadive ko karon, mangutana pa mo nganong pinangga nako ning Moalboal tungod sa katawhan dinhi. Ug busa karon sa kaitas barko adto ta ditus taliwa alang sa Padas Pescador, alang sa Sugbo, alang sa Moalboal, mo dive si Gwen Garcia. As a mayor and a diver at the same time, I had to step up and help Moalboal bounce back and rise above the depressing situation. My deepest and heartfelt gratitude to the #1 governor in the Philippines and the Iron Lady of Cebu, Governor Gwendolyn Fel Garcia. She is the main reason why this event became a reality. Gob, daghan kayong salamat sa kanunay pagtabang o pagdasig mao nga ni ang atong Dasig Pescador dinhi sa lungsod sa Moalboal ug labi na gayod sa tinabukan nga Sugbo. Mismo si Gobernador Gwen Garcia ang nangunay sa pag-scuba dive, kauban si Moalboal Mayor Paz Rusgoni nga usasab ka master diver, ug si DOT7 Director Shalimar Tamano aron himuon ang gitawag nga coral aggregation didto sa kadagatan sa Pescador. Ang maong inisyatiba nag-promote og voluntourism, diin ang mga turista giawhag sab sa pagtabang sa pag-rehabilitate sa lugar pinaagi sa coral planting. Kapin sa 150 ka mga volunteer nga mga professional ug certified nga divers ang miapil sa Dasig Pescador. Ang DENR7 mipasalig sa paghatag og pundo alang sa pagpadayon sa Dasig Pescador nga programa sa lungsod sa Moalboal. Si DENR7 Assistant Regional Director Charlie Fabre kinsa mitambong sab sa maong programa ang mianunsyo sa maong tabang. We will instruct Penro to schedule or to allocate funds to support the effort of the Moalboal to restore their coral damaged by Odette. So we will allocate about, pa-prepare lang nato si Mayor o pila iyang gusto para makita nato atong estudyohan, atong tanawon o pilay atong ma-allocate because this is the #1 economic activity in the province, being the #1 tourist destinations of the entire Philippines. In fact, this coming March, we have a meeting for the PAMBI governor. So we will ask the Penro to prepare the work and financial plan so that the PAMBI will approve the work and financial plan for the effective rehabilitation and protections of the Pescador areas. Gipaabot nga subay sa maong inisyatiba sa Kapitolyo, paspas nga mahibalik dili lang ang maanindot nga coral sa Pescador Island, kung dili lakip na ang mga langyaw nga turista sanglit bukas naman ang Pilipinas alang sa pagbisita. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.